Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa atong Palmay Drama. Ug mamawi tag upload karon mga listeners kay katong miaging semana dugay ta naka-upload ato kay medyo na busy jud ta ato no kanatay mga bisita. Ug karon mag-upload ta sa atong part 78 kay naka-edit naman ta mga listeners no. Si ato din i-upload parang minaw din mo mga listeners no. Ug ako din pasalamatan akong mga pinangga mga komentor no nga naadyo mo permi ga suporta sa ato isa din mo na-appeal sa atong pag-vlog karon no. Di nato dugayin mga listeners, magbasa na din ta katong ga-comment sa atong part 77. First commentor na to si Mirna Urban. Yes, naana jud t-shirt. Thank you kaayo sir. White, blue ug black ako mag-PM ra ko nimo thanks sa pag-upload sir. Makalingaw mi sa imong drama. Salamat kanimo ma'am Mirna Urban. Na-receive na ko ang imong comment ma'am no. Daghang kay salamat nga isa ka sa isa jud ka nga na-appeal sa atong pag-vlog karon sa atong part 78. Si Rumi Boy, black ako idol, lipay kay ko naana jud koy ipanghinambog sa akong uyab. Kabirada nako ani idol, salamat kaayo jud idol kami akong uyab pirmi jud maminaw sa imong drama kay sige ra mig katawa jud super makalingaw kaayo. Nakauyab na jud ni si Rumi Boy no. Naana si uyab si Rumi Boy. Okay, kayo Rumi Boy no. Black t-shirt imuha niya. O gusto mo na ko Rumi Boy, salamat kayo sa imuhang perming pagsunod paminaw sa atong drama. Salamat jud kayo. Kuhani yung comment ni Rumi Boy. Kalo lang pod isa idol ako Ang gi-order ni Rumi Boy kalo og t-shirt black color niya. Si Oscar Abayadog, salamat idol, lingaw na sad mi idol. Tinuod jud istorya sa listeners nga tuwa sa gawas idol nga nindot jud ang dako idol kay murag tuk-an ato tinuod jud ka Oscar Bedog no. Nindot jud na sakto jud ka Oscar Bedog no. Og salamat kayo Oscar Bedog sa imong pag-comment no. Daghang salamat. Ikaduhang comment ni Oscar Bedog, idol nindot kayo ang t-shirt idol bisag unsa nga color idol nindot jud. Mga listeners nindot nga ato mga t-shirt no. Natay black t-shirt, red, natay red color, naputay blue color o white color no. Naputay mga kalo naputay kalo mga listeners no. O kinsa to gusto mag order comment lang nasa comment section mga listeners atong Facebook page niya no. Naghimo ko Facebook page na dito atong link, i-click lang o kinsa to gusto mo order no. Click lang, pag-PM lang mo mga listeners no kinsa gusto, nasa comment section ang link. Katulong comment ni Oscar Abayadog, si Odi ng t-shirt idol na dito sa comment section. Oscar Abayadog din sa atong ubos, i-click lang atong nasa link dia, i-click lang makita nimo dito atong mga t-shirt no nga pag PM lang pod sa ako Oscar Abayadog no. Parang maila-ila lang pod ka no. Usbon ako Oscar Abayadog, salamat jud kaayo nga nakapirmi sa pagsunod sa atong drama. Daghang salamat. Si Ma'am Kati Bando, kap ako sir og t-shirt white color. Salamat kaayo idol sa mga drama nga makalingaw kaayo. Daghan po kay salamat Ma'am Kati Bando. Si Analisti, nice kay ang mga t-shirt murag mo order jud ko ani ba. Thanks idol sa pag-upload lingaw kaayo mi. Kung kinsa to gusto mag-order nasa atong comment section na link diha. Ma-open mo atong Facebook page diha no. Pag-PM lang mo. Upat nga comment ni Oscar Bedog, blue ang color ako idol. Salamat jud kayo idol. Nasa comment section usbon ako Oscar Bedog. I-click lang sa comment section atong link na dito ang Facebook page na to. Makita na dito atong mga t-shirt o ang size pod Oscar Abayadog i-PM mo lang no ang mga kuha na to. Si Ma'am Liquins, bakit ngayon ka lang? Pasensya jud kay ato ma'am no kay medyo na busy jud ko ato dugay ta naka-upload ato naabot siya og 4 days usa pa ta naka-upload kay na ako'y mga bisita ato no dugay ko nakahuman og edit. Karon ma'am mag-upload na pud ta sa atong part 78. O nakahuman naman tag-edit, siyempre upload yun nato no. O ikaduhang comment ni Ma'am Liquins, dili gayud mo tuod ako ang Pinoy.
sakto dyan na imo ma'am no. Nay Pinoy pod ma'am nga dako siya pero kasagaran jud Pinoy nga dili jud ingon nga dako kay nas 20% ra ang Pinoy, 20% ra ang kadaghanon sa dako nga ang gamay 80% ra no. Normal ra ang kadakon sa Pinoy, di pareha sa uban lahi no, mga foreigner nga dagko jud siya, labi na ang mga kuan kana mga Arabo nga dagko jud na siya no, mga Negro dagko jud na siya no. O salamat kay kanimo Ma'am Liquins no sa imong pag-comment o pirmi pagpaminaw sa atong drama. O daghan jud kay salamat ma'am, ug amping-amping da ma'am. O isa jud ka nga na-appeal sa atong pag-vlog. Daghan jud kay salamat, amping-amping da sa imong trabaho ma'am no. Og sa imong pag-order sa atong t-shirt ma'am, salamat kayo no. Naka-PM na ka dito no sa ato. Daghan jud kay salamat sa imong pag-order sa atong t-shirt. O si Ma'am Marisa Hilwa, salamat kay idol nga na-appeal nimo sa pag-vlog. O ma-appeal jud ma'am basta maka-comment ka ma'am. Daghan jud salamat ma'am nga isa jud pud ka na-appeal sa atong pag-vlog. Kaduhan mo comment ma'am, salamat ka idol, sige lang ko nimo mention. Daghan jud salamat ma'am nga lipay sad ko ma'am na naag-comment pud ka no. Mauron po na among kuan ma'am nga ma-appeal pud sa pag-vlog no. Lipay kay ko ma'am nga nag-comment pud ka. Salamat kay sa imong pag-comment. Ug si Amanda Torres, karon pa ko ka-encounter nga mao ning pinakanindot nga drama. Ang gugma dili jud angay pasakitan kundi palamian. Kulba gapon ni comment ni Amanda Torres no. Sakto jud ni kay si Amanda Torres mo ang gugma daw di daw pasakitan kundi palamian. Sakto jud ka no. Amanda Torres, salamat jud kay ma'am sa imong pag-comment sa ato ang drama. Kasi Jean Bagaris, boss, pwede panti ako butangi lang pod og logo sa Palimiay drama para tagakita sa akong bana. Palimian ko pirmi. Kulba din si Jean Bagaris bay. Panti nga panti no. Request siya og panti Putangi lang logo. Joker kay ang comment ni Jean Bagaris no. Na request siya og panti para daw mapa-imprintahan butangan natong logo sa atong YouTube channel nga para daw pirmi siya mabirhan sa iyang bana. So kabuhat ko ani ma'am, pirmi jud siguro ka mabirhan sa imong bana na ma'am no. Joker po kay ni si Ma'am Bagaris no. Og salamat kay ma'am sa imong pag-comment na makalingaw kayo. Salamat kay sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Ma'am Ana Hajin, thanks idol, lingaw kayo ko. More blessings po idol sayo. Dagan kay pud kay salamat kanimo Ma'am Ana Hajin no, naapod ka pirmi mingga sunod sa atong drama. Og pirmi nimo pag-comment ma'am. Dagan jud kay salamat ma'am. Lipay jud kay ko ma'am nga ga-comment ka pirmi sa ato Og amping-amping dia ma'am sa imong trabaho no. Kang Ma'am Dayan Balir, salamat kayo idol sa pag-upload. More drama pa. Daghan pod kay salamat kanimo no. Dayan Balir sa imong pag-comment, daghan kay salamat. Si Boyet Lidra, salamat idol, upload na pod ko, lingaw kaayo imong drama. Daghan jud kay salamat pod no Boyet Lidra nga naapod ka sa pirmi gasunod sa atong drama. Si Susit Palmiros, salamat na sad idol sa bag-ong upload, nindot kaayo ang t-shirt idol, medium size ako idol order sad kog kalo. Daghan ang ka-order sa ato no. No, daghan kay salamat sa inyong pag-order no. Brato ra kay na atong t-shirt no. Wala lang siya appeal free shipping kay madakan pud siya no. Dito ang pilang bayad sa shipping fee nasa atong Facebook page no. Nasa link sa ubos, i-click lang makita niyo dito. Si Ma'am Nilda Yikik, salamat ta sad idol sa makalingaw kaayo nga drama. Permi jud ko nimo mention idol. Salamat jud, more power sa imong channel. Daghan jud kay salamat pud nila Yikik no sa imong pirming pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Si Analisti, nice drama idol, God bless. Dagan po salamat kanimo no Analisti sa imong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Si Ma'am Hilin Basil, lingawa kaayo idol sa mga drama.
mahimuot jud ko kalit things idol sa pagbasa sa akong name. Daghan jud kay salamat po no Hilin Basil sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Catherine Sulip, sir, shout out upon me from Florida. Nice kayo ang drama, makalingaw kaayo. Ang t-shirt dayon, sir, medium size. Thank you po kayo, ma'am, no? Medyo nag-PM na ni siya sa ato, si Catherine Sulip, no? Dagan kay salamat kay ma'am, no? Makita dito, ma'am, no? Si Berna Siroy, gisi na po among babaan ni idol sa kinatawa. Salamat po kanimo no, Ma'am Berna Siroy sa imong permi pagpaminaw sa atong drama. Dagan jud kay salamat sa imong pagsunod sa ato ang mga drama. Si Vilma Amor, hi sir, super funny kayo imong mga drama, medium size, aqua t-shirt, white color, thanks kayo sa pagbasa sa akong name. Dagan po kay salamat kanimo Ma'am Vilma Amor, dagan jud kay salamat. O comment lang ma'am, nasa atong comment section no, medyo wala pa kaka-PM sa kuha, nasa atong comment section ang link sa atong Facebook page, na dito ang shipping pay po mo. Si Edgar Palma, thanks sa drama idol, lingaw na pud among mga amigo kapaminaw sa imong drama, ubo-ubo og kinatawa. Daghan jud salamat kanimo Edgar Palma no. Si Sugar Santos idol, maura jud gawatan sa akong uyuan imong bagong upload kay naminaw siya, lipay kaayo siya. Naka-upload ng kaog, salamat kaayo idol, lingaw kaayo mi. Daghan pud kay salamat kanimo Sugar Santos no, nakapirmi ka sunod sa atong drama. Og shout out ay ko sa imong uyuan no, nga gapirmi ka sunod sa atong drama. Og si Tupir Valdez, large ang size sa akong t-shirt idol, black color, thanks kayo sa imong pirmi paglingaw namo idol, og daghan kay salamat. God bless dol. Salamat pud kanimo Tupir Valdez sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Og si bago na tong komentar, si Paul G. Manito, hello idol, dugay na ko nakapaminaw sa imong mga drama pero karon lang jud ko naka-comment lami kayo magtrabaho kauban sa pagpaminaw sa imong drama, more drama pa lods. Salamat jud kay kanimo Paul G. Manito no, nga nag-comment ka sa ato og pirmi ka gasunod sa atong drama. Bag-o ni na atong komentar, welcome sa Palimay drama no, Paul G. Manito, og daghan jud ka salamat sa imong pag-comment nga isa pud ka na appeal sa atong pag-vlog karon sa part 78. Kang Ma'am Nina Castro, sir, nice kayo imong t-shirt, black ug white. Ako sir, medium size, thank you kaayo sir sa kanunay, happy kaayo mi kapaminaw sa makalingaw nga drama. Daghan pud kay salamat kanimo Ma'am Nina Castro no, daghan jud kay salamat sa imong pagsulod sa atong drama o pag-comment. Salamat jud kay ma'am. Kang Lina Buna, white t-shirt, medium size, ako idol, salamat kaayo, more drama pa idol. Kang Lina Buna, daghang salamat no. Kang Judith Sakia, black color, medium size, ako idol, shout out sa me from Cebu, thanks kayo idol. Daghang salamat no. Medyo daghan-daghan na nag-order sa atong t-shirt no. O salamat jud kayo nga naamo permission ka sunod sa atong drama. Wala ko nagpaginansya ana no, mga listeners no. Ang ako alang ma-promote lang po ng atong YouTube channel no. Og daghan kayo salamat sa inyo nga naadjud mo pirmi ka paminaw sa ato Kang Jojo Buna, t-shirt og kalo ako idol ha, black color, nindot kaayo mga t-shirt idol, angayan jud mi ana mo musuot og large ang size, things kayo idol, more drama pa. Salamat pud kanimo Jojo Buna no, nakapirmi ka paminaw sa atong drama. Daghan jud kay salamat no. Mauto mag listeners no, tanan ka comment sa atong part 77 ug usbon jud ako pagpasalamat sa inyo no, tanan ako mga komentor nga isa jud mo nga na-appeal sa atong pag-vlog no. Daghan jud kay salamat, lipay kay ko nga naa jud mo nga ka-comment sa ato medyo nakapadasig jud sa ato no, daghan jud kay salamat sa inyo ug ato na sugdan mag listeners atong Palimay Drama Compilation part 78. Ako si Belen, ginaingon, dili na ko sa nga gibuwagan kas imong bana tungod nako. Imong bana ang sad-an ug dili ako. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalingtan. Unsa? Nanguyab nimo ng kauban nimong trabaho aw kauban sa imong igagaw trabaho? Oo ma, kaysa dihang dito ko sa ilang gawlando, dito man sa tawhana kana si Jack. Hoy, laruha ng tawhana ha. Basin beg may asawa na. O ma, mangutana unya ko ni gawlando kwen wa ba nay asawa si Jack? Iyang sulti na ko nga ulitaw ko na siya. Bas tinuod nga ulitaw na siya kaya ka na magsweldo mi.
O may asawa niya mo adto sa trabahoan, di sama sa uban nga. Uban akong kauban, doon na gyoy asawa nga itong kadasweldo gyud. Abi ni mo ka katong dini ko sa inyo nga nagkailami. Iya man kong gipanguyaban. Mo ba? Nya gikuot ka. Ay, Gikuot gisugot ka ba? Gisugot mo. Sa anong gikuot wa in taon uy. Pero kung matinuod tong iyang gisulti nga mamisita siya nako, ako siyang sukton. Kana, marindo ta na. Pero og ba ha, magkita mi og maklaro na ko, wa pagid siya asawa. Uy, wa taong ko'y asawa ba yun? Ulitaw ko, bailando. O kanang imong ig-agaw. Nakagusto ko niya. Inyo siya, baby, nga karon Domingos gabi, mamisita ko niya. Uy, lain na ni mo. Wa kay asawa? O, lagi. Kurog lagi na nga bili mo. Wala kay. Ulitaw ko. Braho no magay ka? Klaro ba? Wa kay asawa, wa? Wala lagi. Ulitaw kay ko. Tingnan siya nga, mamisita ko niya. Sige. Karon Domingo ha, mabisita ha. Kay batod pa niya ha. Madto ko no ka sa akong agaw taon. Misulti siya na ako nga nakagusto siya di mo. Pero magkauyab yun mga na bay. Sige. Lagi. Napaabot na siya nga. Misita ka niya. Ato ka rin karon Domingo. Ay, salamat kung mauna. Sige ba ha? Ingin na siya karon Domingo. Mamisita ko niya. Karong gabi una na siya mamisita nimo. O ma, mo'y sulti ni Gaulando. Bida. Klaro habi gyud taw nang ulitaw gyud na. O ma, mangutana ko niya. Kung klaro ba gid siya nga ulitaw, kay kun minyo gani siya, bahala lang nakagusto ko niya, uy. Di na ko siya sugton, uy. Mao gyud. Lisod nang mahimo ka lang unyang kabit. Ang gabi. Hala May ma, mga tahuran ay. pasig siya na ron. Si Jack. Kita ko day. Tunyo ni day. Tunyo man lagi ko no. Ibangkong na. Tunyo manggod ang nangayog katahuran, good. Dako ra ba kay na gusto nimong tawhanan nak? Nalas tunyo isugta oy, may uya ba? Simba ko ka di maoy. Ginung ko ng tunyo, no? Ako'y gusto na niya, bisan gamay. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Wag muna. Mayang gabi dia, Dibilin. Tunyo ni day. Ay, nabili na pultahan. Darang. Hoy, Tonyo, mahimo ba? Uli sa inyo? Kay dili ikaw ang akong gipaabot nga mamisita na ako rong gabi una. Palihog lang ko no. Kay dili ko gusto nga maabot ang akong bisita nga naa kaniha. Nakaw na ba? Kauli na. O day. Paita oy. Dako man ta kay ko gusto niya. Mo man siya gusto nako. Dili man ta ko bakig naong. Kunya kining ako po. Dili man siya ni unta gamay. Paita oy. Baka di lang talaga tayong dalawa. At mas mabuting palayain na kita. Ako'y naluin yung nga mibiya. Nagtanaw baya ko niya Skyda dihang mibiya siya. Naghilak taon. Nya. Bahala siya, uy. Siya nalay bahala nga mo sabot ako makayun sa ano man ko'y gusto niya. Ang gabi. Na, Dibilin. may nangatahuran na sabay. Hala, basig si Jack na ron, ma. Dibilin, si Jack ni day. Hala, si Jack yun, ma. Niya si Jack. Dibilin, si Jack ni day, ni anak ko. Dong, huwatas ako diya, Dong. Manaog na ko, Jack. Tinuod ka, Dibilin? Gisugot na ko nimo? Oh, basta ba ulitaw ka ha. Lagi day, ulitaw ko. Bisog, dadon pa ka sa mua. Ulitaw, jud ko. Og, salamat tay. Kay nagkauyab na kita. Daghan kang salamat. Ang nakagusto man ko nimo, mo nagisuguta dayon ka. Karon sunod adlaw day, holiday man, wa ko'y trabaho. Manuroy ta ha. Oh ba, uyab naman ta. Basta manoray kita. Nakakakulit ka na pagkaksa nga. Uy, Jack, bakit antang mama, uy? Ay, sorry ha. Hanag ko basta maoy mahigugma. Istoryahe! Basta, mau na to ha. Karong sunod adlaw, manuroy ta. Manuroy ta, Dibilin. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy, Dibilin? Oy, Dong, gikanta sa plaza. Nananaw tag sini. Unya na nga og restaurant. Unya karon unsa man mamauli na ta? Uy, di pa ta mamauli, uy. Aw, asa pa man di ay ta? Taxi. Hala, motel. Hala, anong
sa motel. Uday, ako mang gihunghungan ang driver pagsakay nato nga magpahatutag motel. Uy, hala, uy. Mahadlok ko kay Virgin Babayo. Sana all. Ako rin bahala. Pinarani ba style? Hinaran akong duot, ha? Gano? Di man ko, Jean. Manaulog ka na. Taxi driver. Diarang pala mong plate, o. Diaraw. Laming asim mong bubuhan. Uy, utubok. Iluka nang itutyan mo akong tutsoy, ha. Kalami. Ang imong kamoy. Yung sa upos. Ana, nakatunong yun. Ipuot ni mo ako. Tubuin mo pang Ika. 30 minutes ka diha, ha. Tubuin ni mo. Kalami. Gitlami. 30 minutes ka diha, ha. 1 hour ni 1 hour. Sana all. Atsak. Amoy. Ako sa ni. Maghubos ako sa concrete. Awa pa din Wala ako. ba? Hala ka bayo. Hala. Ikuan na tayo pasa. Tayo pasa. Break. Ayaw lang na. No. Unsay ato nimo? Nangita man kuno kanako. Ikaw ba si Belan? Ang uyab ni Jack? Oh, ako. Nga naman unta. Maudi ay nga pilit na kaayo siya nimo. Kay gwapa man day ka. Unya nindot sa buglawas. Time pa sa akin sa day ka. Ako si Sandra, ang asawa ni Jack. Unsa? Pero ingon siya na ako nga ulitaw siya. Iya kong asawa. Mibaws lang siya og panguyab og lain kay ko ang unang nakasa sa among kaminyoon. Pero pilihan, hangyoon ta ka. Buwaging akong bana. Kaya nagpasol ako sa akong pagluib niya. Gusto ko nga mabalik ang kamalipayon sa among pagpuyo. Busa buwagi siya. Buwagi ang akong bana. Unsa? Muna, pwedeng pakinggan mo muna. Buwagan ko gid unta si Jack. Padi man siya masugot. Gusto siya nga magtaban mi maong nga nisugot na lang ko kay nahigugma man ko. Unsaon ta man ana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahal ang imong bana, apan doon naghihigayon nga ikaw mangita og pagi, kamo magkabuwag. Mao kining nahitabo sa kinabuhing nako mahimong ikalimtan. Unsa? Mularga kag Manila? O day, dadon ko sa kong iantos Manila day. Kay ato ko niya patrabaon sa kumpanya nga gitrabawan sa kong igagaw nga maong iyang anak. Pero may trabaho man ka din he. Ngano mo balhin pa man ka dito? Mas dako ang akong sweldo dito day. Mao nga adto ko dito mo trabaho. Para makatigom sa ko ba? Makatigom ta. Dakong kwarta para unya sa itong maabot ng kasal. Unya magkalagyo di ay ta. Basin imo na lang unya kong kanimtan. Dili may tabo na day, kalimtan ka. Gimahal o gipangga ko ikaw. Giampingan kong imo pagkabay day. Gani, kamaturan niya na. Wa ko mo bugha sa imong pagkababae. Wa ti ako ang imo kaputli. Kay mo'y gusto ko nga human sa itong kasal. Aya pati ka kuha day. Saling na ko day. Ikaw gina ako malon. O abutang ako pagbalik. Unsa? Maodadak si David mambisita kuno sa nimo karong gabi. Pero ma, may uyab na ko si Roldan. Ay dugay na nga milarga si Roldas Manila oy. Ug wa mo na siya wa mo na siya makontak pa di ba? Kana kay nag-ilis siya laing cell number. Klaro na lang nga may lain na siyang babae nga gimahal dito sa Manila anak oy. Busa kalimte na to. Og si David nahigugma man na siya nimo. Busa sugta siya, Maylin. Salamat taon day nga imo ko gisugot. Wala ko'y kontak sa kong uyab na si Roldan. Basin may lain na siyang hinikukmas Manila.
Di ko gusto magpaabot sa... Wa, mao nga gisugutan na ka. Kay nakita ko nga matinud-anon kag nagmahal ako. O gusto kong magminyo na ta, David. O sige, pakaslan ta ka, Maylin. Pakaslan ta ka sa labing dali nga panahon. Kilami, Ana. Ikaw pa gay nakahikap, Ana. Okay? Kapari ay. Huwag ito makahikap si Roldan, Ana. Ano ba? Ikutan kayong babae niyo. Kiss, kit-kito, no? Naman ay, ubuon na ako ni kong baby. Huwag na. Tiunan tatakan. Tiunan tatakan. Kikinaya, ha? Pusilon ko lagi. Nadawagi pa ako gulmigas. Mura ra kag napaakan og hulmigas. Gamay di ay. Ha? Kay na pa day mas labaw pa sa bation ato-ato nay. Sakit manggod, ikaw ba'y mapakagulmigas? Ay isus nak, kantos aning papa ni mo di sa pagpanghambog. Dihang na virginan ko ato, ay mura ko gipatay sa kasakit. Ako eh. Ha? Mao ba, nay? Ang ako, mura lagi ito ko makusbat. Pero happy ko, kay mahal ko naman ang akong bananan. Mahal ko na si David. Aw hiduon okay ra na oy. Mahal man sad ka ni David og nakat-on naman sa kakas paghigugma niya. O, nay, mahal ko na si David. Bahala og dili kay dako tong iya, uy. Kontento raman pod ko sa iya. Kaysa dihang ako nagunitan, paminaw na ko. Raog, sa kadangaw, raman tingay ito, uy. Oy Ginoo ko oy kataon. Ay, taon sa taon ni mo nak. Ako'y naluhoy ni mo. Ha? Kaya nga naman di ay. Kung ikaw pa'y nagkapanasan sama ni David, unsa man di mong buhaton ma, ha? Unsa? Unsa? Ni si Roland sa atong dapit ka, Mario? Ugaw. Adtong usang adlaw siya nabalik din sa ato. Ug pagkahibaw niya nga may bana ka na. Luoy ay perting hilaka niya eh. Ha? Gaw? Nawa ko ng inyong komunikasyon kay ang iyang cellphone nga tuang imong number nawa man. Pero wa siya uyab dito eh. Ug niya siya din ni. Kay mihangyo siya sa iyang labaw nga ani magpa-assign sa trabaho sa atong dapit. Unsa? Intaw na sab si Roldan, oy. Pero na ko'y mahimo pa. Medyo na ko. May banan ako, gaw Mario. Dong lito? Mao nati Maylin. Gusto nga makikita nimo si Tiyo na ako Baruldan ba? Imingaw ko na siya nimo. Unsa? Pero dong, may banan ako. Na may Abi pwede. mo ti. Sige sa gilag si Tiyo Roldan ay. Gusto siya nga makikita lagi nimo. Kay katong nagkita mo sa merkado nga iya kang giduol. Likay mo kuno ka. Minyo na manggod ko. Basta sige, ingnas siya nga. Makikita ko niya. Aron buwakan ko siya. Wa manggod may magkabuwag anak niya ko. Sige dong, makikita ko niya dong lito. Roldan, mo talaga hunungan sa gisakyan ng taxi. Oray, huwag mangyo ko nimo. Nga nang higayon na. Ang kunon tika. Bisakin ilang higayon na giday.
Ako'y nagkasa sa atong gugma. Masaylo ako. Ngili na ikaw ang kauna sa akong kaputli. Nakita na. Naog na taning taxi. Tana, Roldan. Bailey. Mahal ko kay ikaw, Day. Mahal ka. Dili na ko rin. Minyot ako. Basta dili ako mauaw ko'y mag-drive mo. Ay, mabuon ko ng imong brief. Hala, dako agod ani. Sana all. Sorry, uy. So kung ba na lagi, ana-ana ra lagi to. Mura magtunga na to sa tangaw. Kani kay Dak. Nganong lami man gyud ang ginadili. Unsa? Uy, Hala no, nagkabalik mo sa imong uyab o gibiyaan mong imong bana bisan may gusto ka na niya. Uy, Nay. Mahal ko gihapon si Roldan. Mahal ko si David pero mas mahal ko ang kanina kong hinigugma. Ganahan sad kay kus iyo kay dang naigo ko mura mag-triplets ay. Nakita gid ko paagi nga magkabuwag mi sa akong bana. Pangitaan ko nagpaagi na. Nagkabuwag yun mi sa akong bana. Kay ako masyang gisultihan niya napalik ni skanhi kong uyab. Pwerte niyang hilak. Pabahala siya uy. Biyaan ko gyud siya. Nakiktaban ko skanhi kong uyab. Nganong lami man gyud ang ginadili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Robin, ginaingon, di gyud ay maayo mo tipon tagpuyo sa bahay sa ato isuon. Nga ang asawa, may pagkakuragan. Sigurado yung matintal ka. Labi na gwapa, unya, lami kay lawas ang babaeng kuragan. Mao rin nagtabo sa kong kinabuhi nga din ako mahimong may kalimtan. Ay unsa nak, adto ka og syudad, adto ka manimpad pagpang-apply pangitag trabaho dito. O nay, driver man ko. Atun ko mangita kasudlag drive dito sa kyanan. Masig doon na di kay ilas kuya dito nga tag-iyag mga jeep ni paseroan ba o ka taxi. Nga sa ato pa adto ka mutipon og puyo ni kuya mo. Oo nay, atun sa kutipo nila. Makikita na kong driver. Pwede rin sa kong mangitag kwarto nga akong kabangan. Aw sige. Maayo man sa tus kuya nimo. Di mahitabong mo balibad to kun adto ka istar sa ila kay iya kagong igsuon. Oo, hinunay, pero parabog kita mahibaos kinaiya sa sawang manoy taon. Ni kuya ba? Pagka malditahon na batong naong. Basta kay, hindi na ako magdugay kistar dito na eh. Ugma, musakay na kong bus pa doon syudad. Abi ko mag-15 akong bisita da. Ikaw mo ko din eh, Ruben. Biya ko dito sa ato kaya eh, sa probinsya. Ano lang ko din yung mga flag driver kaya. Siya man doon na kayo mga tag-iya rin yung mga ating. Kailangan na tag-iya, di pa siroan ng jeep kuya ba? O taxi ba? Pasubla ko eh. Oh, si Imo kay. Di ba, amigo man mo? Atong silingan kinato sa ato? Oo, may ko kayo dito sa ato eh. Doon kayo sa diyan na syudad. O nga, dinhiya siguro to sa amin nyo. Driver si taxi do. O niara siya din eh. Sa atong barangay. Niara siya mapuyo din eh. Nara siya diha eh. Kaya pikas nga kanto. Mau ba? Oo. Pikas sityo kuya? Oo, pikas sityo deh. Mau ba? Kanto naman. Sige lang, okay lang. Kay, kanto, bigyan puro sityo. Mga istorya ha. Tutuloy ko sa ilabi. Kaya pataba ko niya ako. Kita taon ko. Kadrive ang taon na taxi o, di ba? Jeep di pasiroan. Yan, gusto ka mo drive o kanang kan. Parada. Ay, parada ya. Sige. Wala kay gusto di syudad parada. Hugaw na kayong parada din sa syudad eh. Alala, sige. Sige. Karoon na gawas niya ni Sunyas Banyo. Naligo na ba to? Bulaga ko. Koyog ni mo. Kanya, tapos kita ni mo, naniya ka. Hindi niya matuong nga ikaw ay akong kuyog. Bubuan na bihana. Mau ba ya? Eh, tanaan. Ako kalikot doon. Uy, Ruben! Ikaw? Ako tao ni Dyson niya. Kanipisas na yung gisunod niya. Nasira lagi ka din niya sa syudad doon. Dahil Sunya. Uy, kalipis pa ko na yung magsunog. Lakram kayo na yung
Dua ka bubso? Oh, sa ka ba? Yan, nasa imong panty, klaro sa kayo. Sa mga... Oy, ay da. May managnaibaw ko nga na daylaing tao din ni. Mo nang nagpantira ko. Uy, May gani, nagsimina ko nipis. Lakrar akong panty. Ay, sige, oy, bilis ako sa kwarto ha. Piyaan sa tamo. uy, panabon doy, panabon. Kabibis sa'yo sinina. Uy, Klaro kaya kayo. kining, dong, Ruben. Sagbutan. Ay, agunahan. Dong. Kini asawa. Ano yan, ni mata. Oy, dong, lingkod sa dia dili ka tumbi. Sundan ko tong akong asawa nga misuod sa among kwarto. Pastil man. Tukar magana ko yung kakiha ni nakita niya ni presko kayo gikan ligo. Ara sa kudong ha, tsukulalap ko dong. Tsukulalap sa ko. Lami ano eh. Ara sa kudong ha. Ay lakaw ha. Kuyugan tika unya sa imong lakaw. Ha? Ato ta silang imok na si. Ara sa kudong hay tsukulalap. Uguta pag-angay sa sawang kuya eh. Bugdura ba kay but? Bugdo kay katubangan. Awoy! Na ako'y kapasudlan nimo. Ang akong amo ay nagkinahanglan og taxi driver. Mababay, salamat kayo. Salamat yung kay Baymok. Bida, sige kayo. May gamit na lisensya na ko. Sige kung driver sika dito sa inyo. No. Dito sa ako ba? Yeah, okay. Dadaan ako dito si Buha mo, may aron ka drive ko. Okay. Tana. May noon nga niya ka. Aron, doon ako'y katagay. Iniguman na to og grahe. Kana. Sige, ato na ka muna. Mayroon kay nagasuda yung trabaho. Nagasuda kang driver sa taxi dong. Dali lang sa kang madawat, Ruben. Kay Maya magkakitsure, ha? Guwapo minsan ka. Mau ka day? Gwapo day ko. Ang asawa yun sa tag-iya og taxi ang nagdawa taon ako. Kaya ang iyang ba na taon. O amandiha, o adto na ko taon. Gwapo mo kayo. Unya, dong. Nambot, asa ka? Kano sa'yo magsugod og drive dong? Maugma dayon ko kung kasugod ya. Og hangyo unta ko ninyo nga anil ta ko star sa inyo kadiyot ba? Di ko masagot. Di ko masagot nga ani ka mo istar sa among Ruben. Desun ka. Di ko masagot nga niya siya tipo nato kay. Iyan na ang kamangon. Bangos ka. Kasi na may tabo na eh, bida. Bangos yun, bida. Joke lamang, God. Sige. Ano lang gud ka tipo na mo, uy? Ikaw gina, kulbaan na yun ni Ruben mo ba? Sige ba? Sige dong, Ruben. Ala. Lipihin nga pikas nga kwarto dong. Ano bakante dia? Tapat sa kong kwarto ha. Aron anak ka na mister. Sige na, dong Ruben. Nawe, hindi man ako mantay ning sa awas ko magkuha, pero makapamantay ko na. Ala, hindi ka was, sudyas palyo. Nagpantira siya. Ay, lamay agad may hanay. Ang akong giant orb, nilihok. Bisa, kaya ba akong ginunta siya nga kamera to ka rin sa bahay. Kalma lang dyan, Junior. Napantis siya nga nagawas niya sa naligo. Oo nga. Kaya ito, hindi asya tayo na ko. Ay, wala ka drive, Ron? Ugma pa akong drive day, uy. May noon. Wala ka mo drive og taxi, Ron. Ako lang drive, eh. Ipulan kong kuya ni mo, uy. Kumok na kayo napilo ang iya. Ano ko, kanang bata ko man sa kuya niya, humok na gayon mapilo. Humok, Jod. Ikaw lang kayo marag... Padung natambo imong army. Day. Ligo ko. Ay, ako liugoy. Ligo ko. Kailangan ko marat. Day. Dapat sa kang magamay. Ano tayo?
Ya, humatra ka? Humatra ba ka, ani? Anak, kumusta? Shit, ihag ka ni Mabayo. Ako matakbaw silang mag-uwang ang tanong. Shit, sumagay ko. Apay mo ta. Amatay ko na sa'y. Talikod ko. Matalikod ko ng bangko. Nakulo yun. Hali ko. Gawin ko. Ano yun? Shit ka lang. Amatay ko na sa'y. Nganong labi man gyud ang ginadili. Unsa? Magdus ang asawa sa imong magwang? Ug ikaw ang amahan? Patay! Ya, tuor ba yung kuya siya, mga daw sa bata. Ako pa din mo ba yun, no? Layas diya silang bay. Aron mahuno na inyong relasyon. Kuya, huwag masakpan kasi imong magwang nga nag-sex mo. Basit og mapatay ka sa imong kuya. Bay mo. Medyo naipit yung kumba. Ayan nagbiya ni sa amo dong. Ya. Ay, dili mo sugod sunya nga mo biya ka din. Pero ya, isog kaya, may ko kung bisinyo. Matag takot sumo, di nyo dawaton. So, may ko taon kay Koy. Sige. Dawato na namang imong ihatag do, Ben. Ayaw lang og biya din sa amo ko. Ay, nagbiya dong. Please. Ayaw pagbiya. Ayaw, Ben. Medyo naipit yung kumba. Sugot sunya. May biyagi ko sa ila. Putol ang mga relasyon. Luis kong maguwang, Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Romeo. Ginaingon, ayaw kinugon nga karon nasayop ka. Ihangad ang agtang unya moingon ka. Di na ko mausab sa pagkasayop. Kausa na lang. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Diana, unsa man mong duha ni Romeo, uyab na mo? Unsa, kinsa nag-ingon mo? Ay kung pangutan-aw Tubag ako sa kong pangutanan nimo. Uyab na ba bong Romeo? Wa pa man ako siya sugta, ma. Ay sugta. Nga naman, mama angkay. Kaliwat ng mga palikero. Mao ba, ma? Daghan ng mga kaliwatan si Romeo nga gipang pamabdusalan ang mga babay, nya di pakaslan. Lahi tingalis Romeo, ma, uy. O sa lahi? Kaliwat, good. Ay da, unya na tamo hukom anak, ma, kung kami nagid ni Romeo. O kay nga no, nakagusto po day kaniya? Oo, ma. Diana. Maud ay nga dugay kay ka nakasugot na ko. Di na may rason, oy, Romeo. Nganong itanan man siya sa imong inahan nga mga palakiro may kaliwat? Lain-lain pa may mga batasan. Kana man ganing kaluha, lain-lain sa nagtaras. Sabihin na lang nas mama na ako, eh. Igo lang siyang nisulti sa tinuod, Romeo. Nga palakiro may kaliwat? Oo. Oh, tinuod gid ang gisulti sa akong mga uyuan. Nga kanas mama nimo angkay, nauyab sa kong uyuan, o gibiyaan o nagpakasas laing babae sa tiyo. Unsa? Oh, ug murag natsika man to nga mabdo si mama nimo. Ug ang akong tiyo ang amahan. Unya wa siya pakasli. Tinuod na. Mao di nga nakaingon ka mga palikero ng mga kaliwat ni Romeo. Oh, mga palikero gid na sila. Tinuod mga napamabdusan ka sa uyuan ni Romeo. Kana mo di tinuod. Hambugiro tong uyuan ni Romeo Wa to kadaman ako.
Pero iyang gipamaniog nga na mabdos kuno ko og siya ang amahan. Mao biton tong gubot kay mi kiniadto kay misong man ang imong lolo sa ila. Mao ba, ma? Oh, busaing nanas Romeo ha. Dili lang kay mga palikero sila kaliwat, mga bakakon pagyod. Lugusan nas Diana, Brad. Kung dili yung kasugton. Mati, asa mo tambang ni Mulay, Kaya reklamo babae nga gilugos, papriso, ino ng manghod mo. Padili-dili po nas Diana, bisag nakagusto na nimo. Sas. Sir, huwag mo ko magdali ba? Manoy? Mauna. Aw kundi ka, sugtunan rin, mangita kag laing babae dong. Si Diana ba akong nagustuhan? Tiyo, saan pa? Siya magin. Panisyo, siya magin. Orbida. Naghanol pa ba natong langas, ha? Oh. Pabuta ka no sa sugtong Diana. Please stay by me, Diana. Kanta-kanta pa. Klaro ba ya? Ikay gipadungog-dungog anang kantang Romeo. Klaro kaayo maangkay. Diana ba gikanta niya? Ganahan pod ka. Mama sad uy. Sira ng bitana. Ngano man mo? Aron di ka makabatis gi kantang Romeo. Isira dayon. Mare, Oy, nganong nagmare man kanako nisyo? kayod lang. Kinsa may atong gikugosyo? Kanos aman ta nagkakumare o kakumpare, ha? Kalma lang, Mare. Ganahan lang kung musangpit mo kumari kay hapit naman unya na mahitabo. Okay nga naman, mahitabo na. Kay kung magbinyo na si Diana o king imong anak, ngadto sa akong anak na si Romeo, awan na. Maminyo silang duha ka. Ano, kumari na ta. Helom da ni siyo eh, gangal-ngal ka lang. Pag-drive dito sikad on. Ngano ni? Nganong ni Amos-amo? Lingkod lang, Mare. Ay, ang kay. Oh. Mamalay me. Ay, gabi ni mo, nang angkay. Unsay mamay mo? Daya na ngano ni? Ako na lisod kasi mong mama, Diana. Nang angkay. Ni ami kay mamay miss imong anak. Kay mabdos naman siya. Unsa? Romeo. Awa. Nisugot ang imong mama nga magbinyo ta. Lain na sad nimo uy. Imo manggiingnan si mama nga mabdos na ko. Kung nga pa ito na ko inga to, may masugot ka ng angkay nga magpakasal ko nimo. Dili yun. Sabi mo, Dayan, love ka. Dili ko gustong adto ka magpuntas lang lalaki. I love you, Diana. I love you too, Romeo. Sana all. Congratulations! Kaya ko di mong nauli. Ay, sorry. Kay may gipa-overtime man ako sa boss. Oh, yikes, sapot mas Dayan. Ako tumang Oh, day. Dawata. Luka na ko, tuhog na ko. Dawata sa ni ba? Unsa man na? Ito bangon. Dawata ni. Unsa magud na pa? Ang akong gi-overtime man. Dawata, day. Ibutan na sa kong bag. Dawata gunigod. Ano nang bagbagod? Sige na. Medit. Kaluura na ni mo, no? Ikis-kis di abi. Ano Ako ba? kagyuda. Basta mo am-am ka. Pasabot na ba na nakasaka na ako. Unsa man, ikan kasi imong babay. Hala na. Babae, gyat. Sultihi ko, Romeo. Day. Daghan na ba kong nahibawan? Hey. Basta gani ko tagdugay mo uli og bay. Kana may babay. LR. LR? Lahira. Bitaw, Dayan. Nag-overtime, eh. Aram ka mo to, oh. Dalerbe.
Dali. Romansa ko nung aron ingnon. Dayan. Nang iyo. Suhi ko tinuod ha. Kung may papay na ka kahit na. Take lang. Unahon dani. Bantayi ang imong bana. Nga naman, ma? Basta dugay mo uli ang bana, may milagro ng gibuhat. Mao ba, ma? Bantayin na Romeo, ha? Ayog tuo dayon kung unsa may iyang isulti nimo. Ilabinag mo lakaw nga dili ka iuban. Medyo naipit yung kumba. Dayan, malakaw sa ko. Maglakaw ra ka? Di ka magmotor? Magmotor Sige, amping. Salamat Dayan. Hatagisan ko kwarta, bi. Saan man mo? Mapa-change oil ko. Bantayin na Romeo. Ayog tuo dayon kung unsa may iyang isulti nimo. Ilabinag mo lakaw nga dili ka iuban. Hatagin ako kwarta, day. Kaya magpa-change oil ko. Muuban ko. Unsa? Muuban ko nimo kung magpa-change oil ka. Di na lang ako malakaw Ha, di na lang ka mulakaw. Kay muuban man ko, mao ba? Klaro ba ni mo, Romeo? Nahibaw ko. Di ka magpa-change oil sa motor, kung dili ka ng imong bunal mo ay imong i-change oil. Putlon ko na ron. Dili sa kwarto, dali. Unsa? Nga naman, malakaw naman Dili, ayaw paglakaw. Ari ka nako magpa-change oil. Dayan na, itong gabi patawon ta nag-sex, day. Anya? Karon mag-sex na po da? Ay, kung ilara, Romeo. Ay. Kanang imong giingon nga change oil, uso kay nakaro sa social media, oy. Ha, change oil lang ang naong nimo. Dili na sa kwarto, pagdali. Ari ka pa change oil nako. Diana! Usahay no, kining sul-sul bas inahan, mo'y makapadagsa mo. Bisag tinuod nga mapa-change oil ko sa kong motor, di man hinuon mo to. Kadalakaw na ko, tupsan ko ni Diana. Kuhaan ko daan sa akong lana. Dili ko no kung magpa-change oil sa laing babae. Paita. Change oil pa more! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elsie, ginaingon, bisag yun sa nako pag-amping akong dungog, apan na ang demonyo nga mo'y nagkuba ni ini. Mao kining nahitabo sa mga kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. Dali, Rodel. Dayon sa bahay, dali. Salamat. Elsie, anak. Kawasa diha. Elsie. Siya si Elsie, Rodel. Elsie, si Papa ni mo, Rodel. O si Papa, ma? Papa na. Kay siya na akong ipuli ni Papa ni mo. Unsa? Ganda po ako makawin sa gibuhat ni Mama. Lainag gud si mong mama. Iyang gipapuyo sa inyo ang lalaki? Laki? Elsie, magbantay ha. Kasigaran na ba sa mga ama-ama? Lugusan ang anak sa ilang katipon. Dili na mahitabo. Iyan ang buhaton ako. Patyo na ko siya. Naunsa man ka? Nasuko ka? Sabta ko, Elsie, ako ni Kalipay. Imo bitong kalipay, ma. Unya ako. Oh, kaya naman ka? Huwag kay concern ako, masa. Imo lang kaugalingon ng imong gihuna. Hilom, ha? Makatabang baya nato si Ronel. Doon naman kay trabaho, ma. Maabitaw. Pero, pila na ba itay akong sweldo? Bati as imong gibuhat, ma, uy. Ay, kung ingaanas pagsulti ha, Elsie. Kung wag ka makauyon sa kong gibuhat, mulayas ka. Kinsi mo na yas? Kining animal, ako palayason. Unsa? Nga naman. Wa makauyon na ni ang kapuyo sa amo. Ayaw sig palayasa. Ako na mo biya din eh. Unsa? Dili, Ronel, dili ha. Ay, kung Dinhi kauban ako. Lain manggod ka mag-away mong inanog anak. Tungod lang nako. Buang nindako ning anak ka, di makasabot na ako. Nagkasabot ko, ma. Di lang ko gusto nga anhin na siya dinipuyo sa ato. Sige. Ayan lang mo pag-away. Dainan ko anak. Sige, maglain ko puyo. Di ko puyo din eh. Dili na. Ronel! Huwag ko magkasabot ni Mama.
Hilak-hilak siya nga dili mo puyo sa among iyang laki. Ay, sige lang na siya eh. Iya man ang kalipay. Iya bitaw. Pero ako, dili ko. Lainan jud ko nga dunay laing tao nga motibo naman ni mama. Di ko kampante, Dandrev. Ikaw nalay muli haygod. Kung nasa inyo ka ng Ronel, o magawas ka. Sa, unyang tingkatong na. Manglakas imong kwarto. Itabi ni kayong tanga, oy. Ay, gwanta ka. Kay si mama manimo ang gustong mupapuyo ka ng Ronel. Matngon lang, Elsie. Mag-amping lang. Kalain ba nilang tanawang luha, eh? Naghagwa ay bisag mga matured na sila. Kaluod, eh. Mag-inom ta? Mag-inom sila. Magawas ko din sa amo. Elsie! Elsie! Anong tawag ganin mo, anak? Ako rin magpalit, di. Pakasal ta. Unsa? Kurat mong ka. Di ka mo tuo. Kalitan ko, God. Tinuod, Dandrev. Lagi. Magpakasal ta. Aron, kita ng duha ang mag-uban. Ug malayo ka na sa imong mama. Kanusan ta magpakasal, ha? Mananggit ko nilang mama ug papa nako. Aron sila na mahibaw kung kanus atan nila ipakasal. Oh, sige. Pakasal. Magpakasal na si Elsie? Oh, dugay naman sada silang uyab ni Dandrev. Okay na ko. Dili ko okay. Ha? Nga naman, Ronel, ha? Nga no? Tubag ako, oy. Nga ko tawag dili ka man okay nga magpakasal si Elsie sa iyang uyab. Ayaw na ko pungutan na. Basta kay dili ko musugot nga magpakasal si Elsie sa iyong uyab. Dili ko musugot! Nabuang siya? Nga naman ko naman. Ay, naambot. Okay, sa man siya mapugong nako, ha? May mag-ako na siyang papa nga dili man. Ay, tumani na lang si Ronel, Elsie. Unsa ma? Ha? Nga no, God? Madili na ko siya amahan. Wa siya angay nga mupugong nako. Magpakasal mi si Dandrev. Wa siya labot sa kong kinabuhi. Kawan Elsie, sa sunod buwan ta magpakasal. Kay atol man ni mama ug papa sa ilang kasal. Aron kuno tingob ang selebrasyon nila, di ba? Sige. Okay na ko, Dandrev. May problema ba, Els? Gilasan lang ko niya. Ni Kinsa? Ni Ronel, hilas kaayo. Dili ko na siya okay nga magpakasal ko nimo. Unsa? Nainagod niya. Katawa mo kog hilaw niya. Laki, dul si Kinsang manulti. Ama-ama ra siya. Umagani ko ganahi nga na siya sa amo. Kunya magbut-buot na siya nako. Hilas. Mingaw, ano? Ay, makang inahanok, anak. Kaslom si Elsie. Ngigas, ah. Di lang ko pananghiran. Kung sa mga kong bayat, taw-taw lang. Pahoy. Uy. Ablig gamay yung kwarto ni Elsie, eh. Nakatuong man siya nga. Wagi man niras pultan, eh. Murag ni Doyog na ako ang kay gayon nanda. Karoon kang bayana ka. Sudlang ko siya siyang kwarto. Alin ako. Lipong na ko. Alin ako, ha? Ay, sa uli, oy. Tagsaragay lang magtagay. Din lang sa ta. Ay, nala, sige. Puslan man nga nakainom na ko. Sige. Maghubog na lang yung kuwan. Kalami. Gawas! Ni anak ko suot niya pagkawasun na nung kunin mo. Kanggaw na ko sa... Ayaw! Buang kaya ko gaksa, demonyo ka! Dami ka kay sa pinahan. Ayaw!
Kaga, ipagsigit. Ipagsigit kasi. Wow! Apo yan ni mo eh. Ang piyana ka na. Imo kong gipalagot ha. Yapan ka. Buko. Isi. Kamu si Papa. Ang cellphone, di bagay. Animal. Anong wa mo tubagan ni Elsie? Sige lagring ang cellphone. Last chase man sa gabi eh. Sabot na mi nga manawag ko niya inigawan sa akong duty. Tuog na siya. Importante na bang akong tuyo niya da? Ako na lang siya nga tuon sa ila. Basik busy lang. Ug wa makmatngon nga nanawag ko niya. Like a bird. Kalawin mo ba yan? Demonyo ka! Uy! Tingog ka ron ni Elsie! Magdali ko! Gusto makinita mo ni Elsie! Sir! Drive. Anong nagdagan man ka? Sir! Nakabati ko nga nangayog tabang si Elsie! Kapati siguro na ngayon tabang dito si Elsie na. Kapati siguro. Si Elsie na ito? Oo, sir! Banati ka! Dali! Banati ka! Salamat, sir! Ayaw! Sir! Nagkadugo si Elsie! Ang tawana! Gilugo si Elsie! Kaluoy ni mo, Elsie! Kaluoy ni mo! Kaslo na unta ni si Ronel, pero nalugusan ko sa akong ama-ama nga salbahis. Iguba sa akong ama-amang akong ugma. Iguba sa demonyong akong pagkaako. Luoy nga migakos ka na ko si Trandrev nga nagkadugo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Aldrin. Ginaingon, doon nagyoy panahon. Ngalain nga babae ang imong panguyaban, pero lain pod ang imong mahilabtan. Kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ayaw na tangkog pantusa day Mildred. Sugtan na taon ko day. Ay di palagi ka na ko mahimong sugtoin. Naunsa man ka, uy. Ikaduha pa ganin mong pagpamisita na ako. Balik lang karong Domingo. Layo ba kayong Domingo day, uy? Kung di mo kong balibaran o di ba imong sugton, karon na lang. Ako di ka makapaabot, ana sige na arani mo. Basta sa sunod Domingo pati ka mahimong tubagon sa tuyo nimo. Sige uy, matuog na ko, di man ka makasabot. Day! Ay sigo biyahe day, uy! Maluoy ka day! Karon na lang ko sugta day! Karon ko tubaga day! Si maminaw na ako. Ay, paita. Ay nalang tugpog sa pagpatubag si Kao Mildred. Balik ka lang siya sa sunod Domingo, Jean. Ay, di na nung tingali ko mabalik, uy. Murang wala na siya gusto na ako. Uy, nasayop ka. Misulti siya na ako nga may gusto ko na siya nimo. Pero di ka lang niya sugton dayon kay. Mita kam siya sa unang higayon nga may gisugot siya nga nakagusto siya. Apan, igo raman ko na siyang gipahilak. Sige day, ulit na lang ko. Pero karong sunod adlaw, mubalik ko. Layo pa kitong Domingo eh. Mubalik ko sunod adlaw day. Ingna siya anak. Ay sos, klaro kay may gusto na ni mo bayan. Ano kay kung ako pa ikaw no? Manguyab na kaglain do. Siya man gud nga akong nagustuhan tay. Busa, mubalik ko pamisitan niya rong adlaw tay. Sunod adlaw ba? Layo pa kitong Domingo eh. Ay sos, ako pa di mo ka na lang igagaw niya panguyabi oy. Si Sonia? Oo! Gabi mo sa nabayan. Ibog likwana do. Uy,
Uyab na sa kong amigo tayo, ngis Dani. Oh, uyab na ni Dani, uy. Mao ba? Sus, lami arabang bayana. Kay kuuton gas, aguko yan na doon. Purbida. Bisag idara na ko do, sus, igo na sa ako do, kapakapa na. Saba di tayo, eh. Unsay pagtuon nimo ni Sunya, dunay pako nga magkapakapa ng maigo sa imo. Uyab siya sa kong amigo tay. Busa di ko manguyab niya. Gawas pa. Wa ko'y gusto ni Sunya. Kay si Mildred ang gusto ko. Si Mildred tay. O unsa? Ay, lagi ikaw. Ug mas gabi na mo balik sa pagpamisita mo si Aldrin. Ang tinuod ka, nakagusto pa ako ng Aldrin, pero ako na siyang paantuson, eh. Kung makapaabot siya, siya ang makaangkon ako. Ay, sa ton siya pantusag, gauy ug dugay. Gwapo biya na si Aldrin. Abi mo, kung ako pa'y gipanguyaban niya, ako na nang gisugot. Kaya nga na din na si Danny ikaw, waday kay gusto anak niya. Ay, primero gaw, nagkagusto ko niya, pero nadugay, mura man og nabugnaw ko niya, uy. No, nga naman. Iko-iko ramang gidakon siya, uy. Unya, naibaw baya ka nga, dako tong naka-virgin ako. Alanganin kay siya nako gaw, uy. Ayosod anak gaw, uy. Kay kung tinuod kay nahikugma sa usa ka lalaki, dawato nimo ang tanan nga naa niya. Da, Mildred. Unsa bay? Mura og nagkabugnaw na ang pagtaga ni Sunya diyan imo? Oo bay. Dako manunta kaya na siya og gusto na ko. Pero din nakadugay. Sigin mig-sex, no? Mura mo sig di na ganahan ako. Ay bay. Ay bay. Murag naa sila uyab siguro si De Sunya bay. Mo nga nabugnaw na siya nimo. Oo ba? Yay. Kung doon na magani bay. Kung doon na mga sila ang uyab, no? May bawaan ako kung kinsa na siya. Kana iyang uyab. Dunggabon din na ako. Patyo na ko na iyang uyab. Bay Dani. Mao na bay. Ako lang si Sunya bay. Bisan dako nang andaan ng iha diyang ako sa nilabtan. Pero love kay na ko siya. Love na ko Sunya. Dili na siya virgin dihang imong nahilabtan bay. Dili na oy. Pertinda ko agbaba na ng bayana oy. Di ako nilabtan. Pero love di mo siya. Oy. Love na ko siya. Pusa lugabon din na akong lalaki. Nga mahimo niya na akong karibal nga to ni Sunya. Mudayon kang pamisitang Mildred do, karon do. Utay. Layo pa itong Domingo tayo eh. Busa. Karon kumusok na niya sa gihad kong gugmatay. Og pugtson yun ako siya tay sa pagpasugot nako. Kay klaro kaayo nga nakagusto siya nako. Nagpalugit lang siya nako tay. Ay sos, ambo, ti Mildred. Lugit sa mong mata. Ako ba'y nahimutan lagi sa mong dapit, o? Di na kong padayo na ng paguyab na niya. Oy, kapo yan ang pantuson, ta? Bot ang di mo! Uy, kiyawan ako ni mo eh. Abi na ko kinsikalit nga mibabags danda. Ikaw man ko di ay ni Baydan eh. Moto naman ka sa ilang Mildred. Oo, pero bayan ang Sunya ang gipuy-an ni Mildred bay. Sabay nila ni Sunya ko adto, pero si Mildred akong pamisitahan. Aw, kuyo na hinuon ta. Kitang duhang mamisita. Dili ko. Pero may pamalihog ni mo. Saman? Panit di. Kung doon na ba'y lang laki nga namisita ni Sunya. Kung doon naman gani ba'y. Ingna ko ha. Kaya dumkabon ako ang iyong laki. Uy, mayo kay niya ka dong Aldrin. Akaring naa si Mildred ay? Nasa sud siyang kwarto. Ug matod niya, pasudlon kaniya siyang kwarto. Kay ato kaniya sugton. Unsa? Sige. Tara. Kuyugi ko sa iyong kwarto day. Uy. Why taon ni mo ang kwarto? Og
Ihubol ka sa tanan mong sapot eh. Tungod kay nakagusto ko nimo, Aldrin. Ug tuwa si Mildred sa probinsya. Ug karong Domingo pa siya mabalik. Aron sugton ka. Apan sa dili pa ka mo mag-uyab. Ang gigil ko eh. Mapumigil ko sugihag ka na. Ang utan ni mo eh. Dali, manghigda ka si mong katri. Ito na dayon. Kung mo, bising kadaghan na ka mahilap ko ni Dani. Pero, kakiyot pa ni mo. Ay, kapag. Sorry, ang ako. Ngunit gusto na ako. Saan ko nipi? Nganong lami man gyud ang ginadili. May nahitabo gyud namo ni Sonia atong higayuna. Pag abot ni Mildred nga iyang igagaw, wa na kunya sugta. Kay gisultihan man siya ni Sonia nga may nahitabo namong duha. As kang sukuan ni Dani, dihang nahibaw siya sa nahitabo namo ni Sonia. So magayming duha oy. Hapit ni magpinakyanay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Halagtag sarata magtagdanay basta walay plastikay. Kaysa pirmitag manggisihay pero plastik di ay andagway sa salbahe kung mag-atubang murag gyud binatay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalintan. Kadugay sa nigawas ni Roland sa banyo nga niliko eh. Lamian ng sex uy. Kanina pa gininitukar akong gana ay. Maayo! Oh. Maayo! Dayloy na! Hala no? Day! Nakoy darang Si Marina marang naa sa bawas. Hala, may dako no siyang init na lara nga iho. Hala, paborito na ba ni sa akong bana ang lara nga iho? Ah, Nanaday Marina! Manaog na ko sa ubos, day! Wow! Hala, uy, kainit sa sabaw sa linara nga iho. Kalami, paborito ra ba ni Roland, day? Oo, uy. Paborito kay na niya. Ay, bawgi kas paborito nga sudan ni Roland, day da. At ang usang adlaw, nagdasa kag larang bakasi. Kinahab gihapon ni Roland. Ay, sus, day. Mamang yun yan kanas mga lalaki. Good kay... para manis patos kigs ila. Salamat kay ini day ha. Timing kay ni. Kay to apas Roland's banyo ay wa pag ito'y kaon. Ako na siyang kuan ka ng pakaon ining larang nga iho day. Kini magkununtang ako mo ipauna na kong pakaon niya. Ha? Ay, ayos day, uy. Baka nasa siya anang larang nga iho, day. Oh, sige, sige. Anya, day. Kanang, unsa man, uy, lakos sa dali sud na. Alam magdiwas og sulti sa sud. Dali day, Marina. Ay, salamat kay ning init nga larang iho day Marina ha. Ganahan kay ko ini kay para pang tuskig ni. Kana tungod kay pinangka kanina kong akong amiga. Oy, Lan. Gusto ko nga tuskig kanunay ng imo. Aron perming malipay si day Lorna ba? Salamat ka ayo day, ha. Dali diyan kaon dong. Kay lamig na kaayo. Ako naman, parisa na ni mo kanon, ha? Ay, ako lang ning kaunon nga dili ko magkanon day. Ako hay ko dito og kutsara day be. Kay init higupon ang sabaw. Ah, sige, kadiyot ha. Kay magkuha ko kutsara. Kadiyot sa. Day, excuse day, ha. Ay, sige, day. Ngano, magkamutong nga dito sa kara ang payag sa ibabaw, ha? Nga atong ambutanan. Takpaw ko paabot mo kahapon. Ahak dayo eh. Wa mang gud mo lakaw dayon si Lorna gahapon sa syudad. Mauto nga siya na akong ipahungawan. Uy. Kuha gud mig kaduha ka round. Bida, uy. May baka. Kinabusog kas kang Lorna gahapon. Ako taon gahapon. May biya taon ko sa payag na nagnanga. Kay, wagit kakauning ako. Paninguha gid nga makasibat bigkas inyo. Di ka gani makatungos payag. Mangita na lang kog laing laki, eh. Ayo dayo eh. Ugma lagi.
Butong ako. Mas ganahan ko nimo kaysa akong asawa eh. Kay bantang kayo ng imuha. Dili parehas akong asawa nga kuuton kaayo. Plat kayo og atubangan bayhana eh. Kisay flat og atubangan dong? Ako? Medyo naipit yung kumba. Day? Kisay flat og atubangan. Mo ginasawod sa akong dunggan. Ang pagsulti nimo nga ang akong asawa flat og atubangan. Ay, ko anday. Naghisgot man gud ko nga nung hangtod ron. Wa ka pa magsabak ba? Unya, dami tubag si Roland nga. Kuuton ko no kayong imo. Unya, flat pagit ko no mga dugay kang nasudlan og bata. Oo, mao na day. Nagtuog ko nga mo na hinungdan nga wa pa ka magsabak day. Unya, ipaunsa pa man nato nga mao naman kining ako kuuton, unya flat man gid taon ni. Ay, sayon raman ko ng solbaron, God. Bisag flat o kuuto ng imo, day. Pero, kwapa man ka, uy. Unya, may pagid kang manamit. Kung ako'y laki, no, sus. Maibog ko ni mo, day. Na. Ako? Ay, balikan na itong imong giingon nga sayon ra solbaron nga magsabak ko. Unsa may among buhaton, day, ha? Naara ha. Ingon ining buhaton nimo kung mag-sex mo. Patungi og unlan ang imong sampot. Dili patungon day uy kuan. Babagan nimo og unlan ang imong sampot. Ay, butangan akong kuan. Unlan ang akong... sige, aron sige. dili manggawas ang similya ni Roland ba nga musod sa imo. Mao ba? Anaon di ay? Hala, day, salamat, day, ha. Kay imo kong gitudluan sa may nga buhaton. Sige, day, suwayan na mo. Salamat, kit kaayo. Unsa, tay? Muna, ayaw palabi og salig anang Marina eh. Sige na, kuan ka ng daig ni mo, pero giunay ko ko bang imong bana. Tay, nga ko to nakasulti mang kaana. Buot mong ipasabot nga may relasyon sila si Roland o si Day Marina, ha? Tay? Mo na'y nagunggan ko sa gawas. Nakabit ni Roland ka na si Marina. Dili ko makatuo nga makahimo si Day Marina ini nako, tay. Nga iyang unayon og tukob ang akong bana. Dili ko makatuo ini, tay. Uy. Rando, Ano na tinood ay? Ito na kay traidor si mong higala. Pero yung bana, kung tinuod siya ni Gugma ni mo, ito siya patintal na Marina. Sa lakto di ka niya mahal, oy. Ako de. ha? Ako'y tinuod ng mahal ni mo. Ano ang ko ni ta? Si Roland nagsugot ni mo. Maumay mong pamana. Asa, Brando. Asa silang dapita mag-abot, ha? Naibaw ka? Asa, Brando. Ganahan kay kumuunga ng imo. Ay, kaduk ayo. Sige pa. Ngara na maayong ako. Ako na sisingalong sa imo. Aday, Lorna? Ikaw? Nakaungad sa kong bana, oy. Grabing ungad ni Mustang Marina sa arena ko. Diretso karang pato. Ay, sorry, day. Ganahan manggod ko duning kang Marina kay bantang bugdo kaayo. Day, sorry ha, pero okay naman ka, day. Gwapa masad ka. Flat lang ng imo, unya kuuton, pero gwapa ka, uy. Patik ka patahigala. Traitor ka. Plastic ang dako. May kikamudayag na ko, pero gitukob ni mo akong bana. O ikaw, Roland. Hala, sige. Iwasag kit-kit ng ang Marina. Kay buwag na ta. Mangita ko laing laki. Og si Brando, siya akong iilis ni mo. Brando? Ni bubunog ni Roland. Sige pa, Brando. May pakamungat sa ako. Si Roland patog lang diretsyo. Unya di siya ganahan na. Kuuton ko na ang ako. Uton di. Para na ko. Hindi akong brave, ha? Ala, kataas ka na, anak. Kataas. Oh, layo kay kang Roland. Para di na makauton ang imo.
Dali. Iyak ini, pero ayaw ka tupang na ako. Iyak ka, dali. Dali ka na. Ka na. Kahupat sa imo. Amitay ko na say. Nganong lami man gyud ang ginadili. Perting tagbawa na ko atong Brando. Ibuwagan gyud ako akong pana. Og si Marina, wa na kumutagad niya. Plastic siyang batasan, way ayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Narsing, ginaimo di gyud maayong magpadayong taglalaki sa tong panimaga di nato igbahog paryente. Labi nagbatan-on pa unya. Machog lawas kay sigurado gyud nga maibog tag manghandoy nga ikadug ta siya sa kama. Labi nag ang imong bana inutil na nga makahatag sa lawas nun nga kalipay. Ay, mao kinig nahitabos kung kinabuhi nga di nako mahimong. May kalimtan. Unsa? May tukar mo hana sa sex diners. Dungsil mo. Oo niya, ikaw. Madapan ang dila ni mo di ha. Basi di pa maulan na ba? Madala dahi, Kana. Ito ning wheelchair sa atong kwarto. Kwarto tagay. Ato tayo ungayon ang imo sa kwarto. Sige doon. May kay tuwa pang mga bata sa silong nagduwa. Gigi. Ituhod ko ng wheelchair ni mo sa kwarto. Tuod na yun. Kalami na yun. Uy, tana to. Humutahan ni imo dahi. Sige pa. Sige pa. Kamuti mo. Ikumot. Ikumot na sa kong pubs. Kina. Kooton ni Dekton. Mga lisod ko aswat sa kamot. Ikalay ko ako sa akamot. Ang bibi. Ito mong sa imo. Naribi, amay ka na. Sige pa doon. Ibog walang maingin mong tudlo sa kana. Mga ramay pubs. Sana all. Ay, kalamisin mo. Mamatay ko sa kalamisin mo. Maubagaw, Narsing. Kuntinto na ka sa kamot og dila sa inutil mong bana. Ay, ugaw, uy. Happy ragi hapon ko, uy. Maura man pong gawasa ba? Taon sa di mo gaw, uy. Ako gaw, di ko mabuhi ng kamutra og dila, uy. Di ko mabuhi, ana. Akong gusto ka ng original gyud nga kuan sa lalaki ang mo hansak yun sa akong ginhawaan. Mahal ko nga kung banag ka, uy, basta. Da, kontento na ko siya makaya, uy. No. Maura man gyud na iyang mahimo. Tikok ko naman ang iya. Saon taman na. Uy, pastila ni mo gaw. Sayo na kay ng sulparon. Uy, aron makakaon kag original. Original nga muhando sa imong ginhawaan. Unsa ba akong buhaton gaw, ha? Pangabit. Stang lagawa gid. Mao na ginuot, uy. Tilaw lain, uy. Di ko anak gaw, uy. Unya na ko mga bit kun mapungkol na ng akong bana o maputol ng iyan dila. Gaw, Narsi. Uy, abi ko ba kisa mong bisita? Ikaw mo gud ni Pablo. Cha, ako tao ni. Pulang ko drive blabal sa pizza tao, cha. Mga baho ko diri sa syudad. Ani ko Mr. Sinyo, cha. Okay ra ka? Wa na problema, uy. Pag umangkon, di ta ka. O sige, mientras mangita ka o ka-drivean din sa syudad, din hilang una ka. No, problema, cha. Duhar ba taon mi nga ni aron din ni syudad, cha? Ha? Ako amigon, kuyog mo na ko, si Jerome Buktot. Suod mo na nako, pero di na Buktot. To aspikas baryo. Ngita sa to siya bahay taon sa iyang iyaan taon kay ato mo siya i-star dito. Uy, mao ba? Ay, tana-tana. Ngadto ta ni tiyo nimo. Ang bana nako ba nga nag-wheelchair na lang taon. Kay giatake, mas high blood. Ha? Po ito din nimo siya, no? Nutilis tiyo di taon. Mo ba na? Di na siya makatawag luwas ng kalipay no siya. Naunsa ka ba yung pag umangkuna ka?
Ay, gilid marap niya. Saba diha, oy. Nanaghan ba yung taos gilider, Mar? Ay, makahatag pa, uy. Kagahit pagdila ni Tiyo ni mo, ah. Mo ba? Uy, ang tudlo pa niya, uy. Kamaayo pa, ah. Okay ra kay kudong. Bukton, okay rin. Mulahos man. Lipay na gahapon ko. Tana. Yatubang takang Tiyo ni mo. Uy, hala. Ganun imong manggidadin ng imong amigo, uy. Malagi siya, o taon na yung taon, kita taon, puyan taon siya niya. Ang taon, hangyo siya na ako. Anhil ang kung taon siya istarinis inyo. Okay na ka siya, Narjay? Okay na rin mo? Kani, papuyaan lang sa ko din yung pipila ka lang ka adlaw tiya, bi? No, Kani, tiya, ang gusto ko tiya. magkahod lang ko og tiya ni mo ha, kay tiya man ka sa kong amigo. Kamacho ba yung lawas ng bata, ah? Tiya? Kalamig ang gakso na ng bata, ah. Sige na taon tiya. Paistara ko og pipila lang ka adlaw din sa inyo. Ay, okay ra ko, uy. Kisabay magtinabangay, edi kita rapod. O sige, sugot ko nga anhi ka Star. Kamong duha ni Pablo ni anang kuan bakanting kwarto. Salamat. Sugot ka siya. Okay siya, bay, Jerome. Salamat kayo. Taghan, salamat kay Tiya Darsing. Salamat kayo. Mao pa? Naibukas batanon nga lalaki nga nag-star sa inyo? Ugaw, uy. Lami ang bata, uy. Hala, Matcho kay glawas ka. Ay, usa ka higayon nga naligo na nga nag-brief lang. Sus! To, laway ko, uy. Agay! Pas kang bugtohag atubangan ka. Wa pagay ito mangisog stanaw ko. Unsa na kag mangisugaw, no? Susgaw lami ara pa ng laking batanon. Tuskid pa kay nagaw. Samot nagdako pag Ay, gaw. Uli sa kugaw, ha? Ha? Tukar maning gana na ako. Hanggaw ni mo. Naabot at tingay itong bana ko. Birahan ko sa tukadiyot, ha? Sige. Buwag-buwag tayo ikagaw kita na. Sige, lakaw na. Ato atong bana mo. Mura sa tag si Marites o si Jennifer. Maog yun. Magkasinabot Mas sa grabe to, Jennifer, kay magpatiil. Oy, ikaw ba? Ayaw mantinil anang dila og tudlos imong bana, ha? Basta batanon nga lalaki na as inyo, kana mo ibirahi. Gaw si Tay. Unsa? Manahigisulti ni Jerome? Okay. Yagot ko anang Jiro. Kaya kung di na nga ibo ko na siya ni mo, palalasan na din niya. Unsa? Si Jerome na ibog na ko? Uy. Moadto ka sa operator nga imong gi-applyan pagka-driver? O, tiya. Pero kung moabot galitos, Jerome, tiya. Palihog taon ko gingon nga. Lakaw ko, ha? Palihog lang ko. Sige dong, sige. Aron makadrive ka na, oy. Mahurot yun ang baon ni mong kwarta din hi syudad nga wa ka pa makadrive. Busa, sige na. Paningkamot yun nga makadrive ka na. Umutan niyo, Jerry. Bago niya sa ligo. Busa, sige na tong. Ungara na ning ako. Wa na ba ako'y panty? Tiya Darsing? Jerome? Naon sa kabeng misulta man ko din sa among kwarto nga. Nag-brief ka man lang, uy. Uy, wa ba ako magpanty dong ha? Gawas dito, uy. Gawas ito. Gawas. Ibukay ko ni mo tiya. Lumian ni mo. Ay, kalami. Ay, kugaksa, ay. Kalami. Una kay kong tuski nga ingon, ani. Sige pa tiya. Sing alam mo kumayo mo pa tiya. Sige. Ay, pagtiya na ako. Kay di ta kaigbaho pa rin. Sing na lang. Ilom diha dong, ay. Tacho! Layas! Layas sini, ha? Layas!
Ikaw lang bitbita ng imong wheelchair. Nganong labi man gyud ang ginadili. Ug mao to mga listeners atong Palimay Drama Compilation Part 78 no. Ug gusto na ko pagpasalamat atong tanan akong mga komentor ga-comment sa atong Part 77. Daghan jud salamat no. Atong tanan ka-comment sa ato si Ma'am Mirna Urban, shout out nimo diha ma'am. Ug salamat kay sa imong pag-order sa atong t-shirt nga tulo ka buok. Daghan kay salamat. Kung kang Rumi Boy, salamat pud kayo. Shout out nimo diha Rumi Boy. Kang Oscar Abedog, salamat kayo Oscar pud no sa imong pirmi gasunod sa atong drama. Ug shout out nimo diha ug sa imong pamilya, labi na sa imong asawa ug sa imong mga amigo diha. Shout out diha tanan no sa imong pag-order sa atong t-shirt nga color blue. Daghang kay salamat mo Oscar Abedog no. Ma'am Lisa Adwan, shout out nimo diha ma'am ug amping-amping diha ma'am sa trabaho no. Ati Bando, shout out pud nimo diha ma'am. Si Analiste, shout out diha. Si Ma'am Liquins no, shout out nimo diha ma'am, amping-amping da sa trabaho ma'am. Ug salamat jud kaayo nga naapod ka pirmi ga suporta sa atong channel ma'am no. Lipay kay ko ma'am nga naapod ka pirmi ga comment sa tuwa. Daghang kay salamat ma'am. Shout out kanimo diha Ma'am Liquins. Ug si Ma'am Marisa Hilwa, shout out pud nimo diha ma'am, amping-amping ma'am sa imong trabaho diha. Daghang jud kay salamat ma'am no, Ma'am Marisa Hilwa. Shout out po di Amanda Torres. Shout out po di ma'am. Si Jean Bagaris, makalingaw kay iyang comment no nga nagpa-request siya og panty iya ko no ipa-print no. Shout out nimo diha ma'am Jean Bagaris, makalingaw kay iyang comment gi-request no. Daghang salamat. Si Ma'am Ana Jean, shout out po nimo diha ma'am, amping-amping ma'am. Salamat kaayo sa imong pag-comment sa ato nga naapod ka pirmi no. Paminaw sa atong drama. Daghang salamat ka Ma'am Dayan Baler, salamat, shout out kayo. Boyet Lidra, shout out. Kang Susit Palmiros, shout out pod. Kang Arlene Berlin, shout out pod. Kang Nilda Yikyik, shout out kan mo diha. Si Analisti, shout out pod, amping-amping. O Hilin Basil, shout out pod niya Ma'am Hilin. Catherine Solit, shout out pod diha ma'am sa imong pag-order sa atong t-shirt, shout out diha amping-amping. Kanunay sa imong trabaho diha. Kang Ma'am Birna Siroy, shout out pod. Kang Brian Ortigal, shout out pod ug pag-order sa t-shirt no, shout out diha no. Si Vilma Amor, shout out pod. Si Edgar Palma, shout out nimo diha. Kung Sugar Santos, shout out no. Kang Tupir Balde, shout out diha. Kang si bago na tong komentar si Paul G Manito, shout out nimo da sir no. Amping-amping da sir no sa trabaho sir. Nina Castro, shout out pod. Lina Buna, shout out diha. Kung Judith Sakia, shout out pod sa pag-order sa atong t-shirt. Kung Jojo Buna, shout out no. Ug mao to tanan ga-comment sa atuwa, daghan jud kay salamat no. Katong wala pa ga-comment sa atuwa no, comment lang mo ug gusto mo ma-appeal sa atong pag-vlog ug katong gusto mo order sa atong t-shirt no, naatay black color, naatay red color, naatay blue color ug white color, naputay kalo no. Na dito sa atong comment section ang link sa atong Facebook page nga makita niyo dito atong bitsa to gusto mo order no. Ug gusto na ko mga listeners, daghang kay salamat sa inyo ha sa inyong pirming pagsunod ug pagsuporta sa ato ang channel no. Daghang kay salamat. Ug atang-atangi mga listeners atong part 79 maginahinay na pud edit mga listeners no. Ato ang pamawi ba mga listeners no. Pamawi ta og upload mga listeners parang gana di mo mabitin jud no. Gusto na ko mga listeners, daghang kay salamat.